Mandaue City Police Office nanghatag gihapon og COVID Shield Travel Pass alang sa mga taong nga nibiyahe gawas sa dakbayan sa Sugbo. Si Nico Serino sa report. Bisan kung napahibaw na sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kun IATF nga dili na kinahanglan ang Travel Authority apan gipahibaw ni Police Major Zosimo Habas Jr., hepe sa City Operations Management Unit kun Como sa Mandaue City Police Office nga nakahatag gihapon sila og 5 ka mga COVID Shield Travel Authority. Sa kinatibuk-an gipahibaw ni Habas nga nakahatag sila og 46,288 ka mga COVID Shield Travel Authority sukad ni atong Mayo 21 sa miaging tuig. Sa ilahang request nga di gyud sila kalarga kay tungod kay nigabot nila sa mga port or sa airport nagyapoy nag-require og travel authority. Samtang gipahibaw ni Attorney August Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center nga ipahaom sa dakbayan sa IATF Resolution number 101 ang executive order nga posibleng ipagawas sa City Hall ugmang adlaw. Ubos sa bag-o nga EO, tangtango na sa dakbayan ang pagpangita og travel authority alang sa mga domestic tourists. Which would mean nga mas luag-luag ang pagbiyahe, ang pagtabok-tabok, pagsuod, paggawas sa mga tao diri sa tibuok nga isla sa Cebu. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.